Ang sektor sa public transportation usa sa labing napiktuhan sa gipatumang enhanced community quarantine batok sa COVID-19. Sa pagkakaroon, kasagaran sa mga driver nagsalig na lang sa rasyon sa kagamhanan. Si Femari Dumabok sa exclusive report. Naabtan sa Balitang Bisdak si Jun Florentino nga miduaw sa kumpanya. Si Florentino, taxi driver sud na sa 20 ka tuig. Ang pagka-taxi driver mao na iyang gibuhi sa pamilya. Miadto siya sa kumpanya aron mangayo og rekisito nga gamiton sa pagpangayo og tabang sa munisipyo. Aduna siya natigom nga 5,000 ka pesos alang sa pamilya. Apan nabalaka nga dili na kini maabtan og dugay. Pag lisod yun, kaya ang pagkaon, lisod kayo, sao man na mo nga. Nga ni mga sitwasyon, balik sa normal, kaya aron lisod kayong parahon karon eh. Gituga ni Chiquito Obeso, operator sa Dulan, 500 ka mga taxi unit, nga 50% na sa ilang driver ang wa na masero sa kahadlok nga matakdan sa COVID-19, sayo pa lang sa bulan sa Marso. Hinungdan nga usa ka buwan na gyud nga way kita sa ilang negosyo. Apan bisan pa man, giabagan nilang ilang mga taxi driver aron makabenepisyo sa mga tabang nga gitanyag sa LTFRB, DOLE ug sa LGU. Wa na gid tay income zero na gyud. So kita sad ni sabot ra ta kay importante nga above all kuanta ka ng mayo taglawas ba medyo galisod sila. Ako lang amaman sila nga hinahinay lang kita mag back to katong kinaraan style nga pinobre lang sa gitaron. Kung mas magkagrabe ang COVID-19, nagsabot na sila sa ilang pamilyang obeso nga mag-andam og relief goods aron ihatag sa ilang mga taxi driver. Apan kini mga habal-habal driver miangkon nga naglugaw-lugaw na sila. Usahay gani, mag one day, one eat na sila sa ilang pamilya. Ilang hangyo sa kagamhanan nga dili lang unta ipamulitika ang pagapod-apod sa ilang mga hidabang. Paabuto ng kahit tag 3 kilo naman every 1 week, budget to sa 1 week. Usay lugawon para masigo ba. Gihatag sa DSWD. Mostly sa tagaan katuramang mga kuan gud kanang katurang pabor sa bangag ba. Ya inani kami kahimtang mo diri wan agud man mahimo kay masahiro san mi. Dakpon san mi. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.